Magluto taog itlog na pinirito kay natulog man Sinday Vlogs niya gigutom man taani. Oy nya. Kani ang akong kalaha wala ni hugas. So ang akong gilutuan kining kaldero. Mo ni ingani ra mo magluto, pwede ra jud sa kaldero. Unya ang ako apag yung oil. Ay mo kay buang hugaw kay akong itlog tanawa. Kay us oil ni akong gigamit. Lantawa, perting hugawa. Pero di na siya hugaw ha. Ako ning gilutuan ganiha sa ginaling na baboy. So, ang iyahang kuan, just oil jud ni hino ng iyahang kuan, kanang iyang edible. Kay anugon man pulog ilabay nako. So, mo ni akong gihimo. Kuan ni siya kan nagpirito ko ganiha ba og kanang baboy na ginaling. So, mo ni siya. May resulta mo. Hugaw gid siya lang taon pero dili ni siya hugaw halami kay ni siya kay baboy ni siya. Nga. Ato lang yung pa-crispy-crispyhon. Karong lami, gid kayo ni siya. Murang chicharon. Mukaan ka nilang. Si Inday Vlogs, natulog pa. Kaong kaaniga na. Lami kayo niga. So, luto na di ay nino. Labas natin yan. Finished product. Mga on na ta.